Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamaayong adlaw kaninyong tanan ug welcome again sa atong pagpanaguban ay napod kining atong tulumanon karon sa maayong panglawas sa atong kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo ug tiga pa sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod kayo nga dunay pagtabang sa atong lawas. Mao kini ang mga klase sa mga produkto igsuon nga dunay pagtubag no sa mga klase-klase mga problema sa panglawas. Sama sa nandan, ani gyapon kini ang atong partner sa atong health nga maghatag og pagtabang kanato si Sir John. Sir John, sa kamaayong adlaw diha kanimo. Yes, may adlaw ni mo na Sir Rick no. Sa tanan mga tipaminaw, kumusta ka mo tanan? Sa atong mga viewers and listeners, si Sir John ang maghahubad sa mga suliran, sa mga balatian nato nga sagad nato nga makuha no pinaagi sa mga klase-klase nato mga balatian as ato mga panglawas or kani atong ginatawag nga estilo sa pagkinabuhi. Bueno Sir John, alang sa atong mga kaigsunan diha nga pangluya gumikan kay medyo hinay ang ilang immune system no. Adunay Set Panyawan Plus Mangustin nga makatabang kanato. Alam mo sa katong mga kaigsunan nato diha Sir John nga adunay problema pod sa ginatawag nato nga pagtaas ilahang presyon sa dugo no kaning ginatawag natong high blood o baka adunay pagtaas ilahang ginatawag nga high cholesterol no, high cholesterol. Ang ato ang SED Panyawan with garlic ang makatabang kaninyo. And alam sa katong mga kaigsunan sab nato nga nay problema sa ilahang mga atay, sa ilahang kidneys, sa ilahang mga pantog, aduna UTI, aduna kitay SED Cogon Herbal Capsule. And of course, aduna pud kitay makatabang haplas ang SED Liniment Oil. Kadi na pamatudan nga mo kini ang magatubag sa mga klase-klase nato mga problema sa panglawas. Ang ato ang SED Liniment ginama kana sa SED Marketing. No, pinaagi sa ato ang Seed Pharma Incorporated. O gusab ang atong kape nga lumian kayo Sir John, ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Nindutan kini nga klase nga kape kay kompleto og sunod kini sa sustansya og herbal kini nga kape, dili ni siya susama sa mga kape nga naanda nato sobra katamis. Kani nga to is herbal nga makatabang sa atong maayong kahimso. Pero Sir John, karong adlaw pag-iskutan nato kining ginatawag nato nga balatian sa atay no, kining ginatawag natong hepatitis. Matod sa ato ang sa ato ang texter nga may pagkahilig lagi daw siya sa pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon nga halos kada gabi nga singa inom nya paghuman aduna po'y pagkahilig no sa mga fatty foods no, mga pagkaong mamantikaon. And then na-diagnose si Galagigsoon nga aduna siya hepatitis. Ang hepatitis mga Galagigsoon mao kaning inflammation sa ato ang liver no, pagpanghubag sa atong atay, caused kini sa mga viral infections A, B, C, D, and E ni siya mga Galagigsoon. Alcohol abuse no, toxins o autoimmune diseases. Ang mga symptoms ni ini mga Galagigsoon na pinanini kaning jaundice or kaning pag-yellow sa ato ang mga skin no, pag-yellow sa ato ang mga panit ug sa atong mga mata, ang sobrang fatigue, ang pagsakit sa atong mga tiyan, apil panini ang muratag kasukaon og aduna kitay dark urine no nga atong ihi mura nagka ng iced tea o inana lang color sa ato ang ihi. And pinaagi ni na mga types pod no nga delikado kaayo or self-limiting no kaning type A o type E. Napoy B and C and D nga mamahimong chronic og makahimo kini siya nga posibleng makaangkon ka og liver cirrhosis or kanang liver cancer. Karon hisgutan nato ang mga simptomas og mga risk factor mahitungod aning atong atay. Sir John, kaning atong atay importante gid ay nga ampingan po rin no kay aside sa pinakadako siyang organ nato sa sulod sa atong lawas, usap pod gini siya sa naidakong tabang sa ato ang kalawasan pinaagi sa pag-filter sa atong mga dugo. Tagay kuno tag idea or mga hilisgutanan mahitungod aning ginatawag natong hepatitis Sir John. No, ang paghubag sa atay kaning hepatitis no, nagan causes nini. So adunay katong physical nga cause no, kung siya kanang pagkadaot niya no, trauma or pwedeng siyang lifestyle pag-inom no, pagkaon og daghang tambok. Or daghan asukal no, or taas ang iyang blood sugar. Aduna sab kita ginatawag na hepatitis nga ang hinungdan kay mga kagaw no.
viral infection. So, example, hepatitis B or A na bacterial o guban pa. So, kana siya Sir Rick, no? Ang hepatitis, pag once ka magubag mong gulong atay, kabaluta sa function sa atay, no? So, syempre kanang naman na sa perminti mga advertisements, no? Ang atay is very important, no? Dito sa katong pag-filter sa mga toxin sa lawas. Ubay ka mga pagkaon, no? Nga adunay mga components, no? Nga gagmay nga makadaot sa tong lawas, pero kay antod karon dili pa ta wala pa kay nato nabati tungod kay ang atong atay healthy, no? Kay yahana siyang filter out. Then kadtuha na function sa atong atay Sir Rick, no, is katong storage, no. So kanang tanang asukal na itong ginakaon, kanang tanang tambok na itong ginakaon, padulong na siya tanan sa atong atay. So mura na siya dako kay nga marag kuan sa na storage area, no. Pag once nga aduna tay kinahanglan nga ng emergency nga kinahanglan sa kusog, no, or kaning kailangan to glucose, no, so kailangan to makamulihok sa emergency na situation, dira na no mag-breakdown siya, magkuha siya katong mga sobrang asukar din na gikan sa atay niya atong gamiton sa atong lawas. So inana iyang mga functions si Rick, no, if madaot ang atong atay, no, tungod kay kita naman tag-atay, no, sa kanatong ginaluto, no, mahumok na siya. If ever magkaroon og kanang makasinati siya inflammation, ugahi na siya, kanang mara siya mukunat, no, and mawala ang iyang elasticity and mawala ang iyang unsa ba tawag kana kay highly vascular man na siya, no, tungod daghan kay siya ugat, no. Mawala tong perfusion ug mawala ang iyang function. If ever inana ang mahitabo Sir Rick, no, mawala po tong iyang main na katong iyang mga matabang sa tong lawas, tong pag filter out sa toxins o katong mahimong storage sa lawas. So actually Sir Rick, no, dili lang paghubag sa atay, no, kinahanglan pod nato nga tanawon ang kining fatty liver disease, no, tungod kay kaning hepatitis paghubag o kaning fatty liver kasagaran manggod usahay dili kay ta naghuna-huna kay tungod kay ang hepatitis na term is tungod kay viral, no, hepatitis B ana, pero mo nang kusog kita mo inom, no, daghan kita ginakaon tambok, no, tungod pero wala nato nasabtan nga kana sabdi ay ang hinungdan sa paghubag sa atong atay nga pwedeng mahimong hinungdan dinha sa katong ginatawag natong liver cirrhosis o patong pagkagahi, no, mukubol lang imong atay or cancer mismo, no, na tumor nga mutubo dinha mismo sa atay. So inana gyud ka hadlock nga to ang masinati kung kita nagaabusar kita sa atong mga liver. Sa mga kaigsunan nato da karon nga kanunay lang ginatawag na to ang kumpiyansa, no, sa ilang mga atay. Usa na niini ang mga risk factor kaning ginatawag natong viral exposure, kaning unprotected sex, sharing of needles or exposure to contaminated nga mga blood. And of course kanang bisan pag-travel lang di mo daan, no, nga sa mga areas nga poor ang sanitation, posible ka makaangkon sa ginatawag natong hepatitis A. And of course kanang sobrang alcohol consumption, no, posible pud kana siya nga makaangkon kaniana. Ang hepatitis A usually clears up on its own. Mawala rin siya, rarely chronic. Ang hepatitis B ug C mo na siya posibleng mga chronic diseases nga requiring long-term monitoring to prevent liver damage, cirrhosis o baka kanang cancer. And mo na siya isa sa mga gikahadlukan. So may gali Sir John kay na said Cogon Herbal Capsule nga makatabang sa ato ang mga atay. Ang said Cogon Sir John sa kaning kamatang sa kapsula nga diin adunay Cogon plant, aduna pud gili siya banaba og panyawan nga magatabang sa pagfilter sa ato ang mga atay, no, makatabang sa pagpahiuli nini kung adunay mga bikil, and of course makatabang kini sa kanunay nga pagpahimsog. Munang importante ang said Cogon Herbal Capsule para ma-maintain nato nga himsog kaning atong mga atay. Bueno Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat o sa bako kanimo sa imuhang pagkikauban kanako og hinauton ta nga kining atong mga listeners na po yung nakatunan alang nining atong tulumanon karon. Sir John? Yes, salamat kay Sir Rick, no, sa another chance na po. Munta, panahin pagyapon sila sa pagsubaybay natin. Yes, sa mga kaigsunan nato na karon nga nagalantaw timani kanunay nga makatabang og dako ang mga produktong herbal sa SED Marketing gumikan kay Kinesia, 100% herbal ug of course makatabang gayud sa maayo natong kalawasan. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong nagahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Cogon Herbal Capsule,
SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap ug yawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sulod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.